lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Hesus mga igsoon nga ato gyung timan-an. Matod pa niya, dili tanan nga magsangpit Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw ug nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ngilingian na sa imong tupad na makasud ka tag langit ani. Sige tagsimba, sige paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong pila na niroy subscriber aning akong YouTube channel niya na pagyoy mag sige og reel TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato apil na kong nagmisa ang nagtuman gyud kun unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo. Ambot kaha. Og unsa may mga timaan nga kita nagtuman, ang una gyud mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham, gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad, niya 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kanabitang, mura siyag na wadaan sa pagtuo nga manganak pa sila. Motong niingon siya, paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar. Og tuod man nakigdog si Abraham og namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman Hinoong mura og proud nga siya namabdos niya si Sarah. More than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya siya. Kausar man siya gitirahan ni Abraham, namabdos man dayon. Dato pa blessing. Og naglagot si Sarah. Nya iyang gi daog-daog og maayo si Agar. Nya motong niingon si Abraham, ayaw nala nagdaog-daoga, maluoy ka na, mabdos man na. Palayasa. Gusto kang palayas na. Haron, wa na kay daog-daogon. Ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan, o karong na mabdos, suko sa ka. Di ba usahay, anak na mga asawa, no? Sugo-sugo sa bana, o magpa-matso-matso ko, no? Dako nakikagtiyan, pa matso-matso sa diha. Maibgan sa noog silingan, masuko sa ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert din imong bana mura day ulitaw maglakaw-lakaw kabiktima gina mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas pasiksi sa diha magsigi sa sumba-sumba nga asawa makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad masoko sang bana ay na lang suko imong tanang gisugo. In short, ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante. Motong ni dawat lang sad si Agar, nilaya siya nga naghilak, gusto na lang sad siyang mamatay, giadto siya sa anghel. Sa dihang nahimo siyang helpless, niadto ang anghel niya og niingon, ayaw layas, balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo. Mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak. Bisag anak nis pagpakasala, mudaghan sad ni si Ismael. Pero daghan lang sad ni siya kontra. Mo na ka na mga Muslim, ato mga igsoong Muslim, mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael. Nya kita kaliwat ni Isaac
So ang atong common parent mao si Abraham. Pulos ta nagtahod ni Abraham. Na. So igsuon ra gina natong mga Muslim, pero magsigil ag-away kay maguwang man to. Pagka 86 years old ni Abraham, nanganak si Agar ni Ismael. Pagka 100 years old ni Abraham, nanganak si Sarah ni Isaac. Nana, mo itong kaliwat. Mga igsuon, ang importante dinhi mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mamusliman o makristyano, basta magtuman sa sugo sa Ginoo, labi na ginang paghigugma, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan, pulos gyud ta ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit. Bisag ka nang wapa kailag Ginoo, magtuman anang sugo sa gugma, hustisya o pag-alagad sa labing ubos, maadto gitas langit. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Nganong maayo man ang Ginoo? Tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya. Apil na sa tungwa kaila niya, pero nagbuhat unsay angay. Buan ginas Ginoo og grasya. Muna din sa atong parokya, daghan-daghan kita grasyang nadawat kay nagsige man sa tagtabang sa mga kabos, sa lain sang parokya o sa lain nga mga communities. Apil na sa atong archdiocese. Anang nakaingon sa daghan sa tagrasya ang niabot. Mausa na ang atong personal nga kinabuhi. Nilingay mong tupad. Inamutabang ka nang sigiglibak nimo. Kanang nagsiglibak nimo, mutabang ka. Oy, di ko mobalibad, oy, ako ginang tabangan. Congratulations. Naa kay daghang grasya. Nya, kini katapusang pangutana, mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana? O di mo mutabang, maliwat mong saray, nagiaway ang iyang maid. Ayaw anak buhata ha, kay makontra na tong Ginoo. Tabangi gyud ang tanan, pasaylua ang tanan, himuig maayo ang tanan. Pagampo sa katawhan.